Dak sa imong mata, wa ba ka ni bayad sa kuha? Hala, pamilyar. Ikaw man itong huwag pakang. Hala ka day, uy, niagi niya sa imo ha? Haladay, tabangi ko, day. Nakita ra jud kang bayuta ka. Hala ka day, wala jud ko na nimo bayri ba? Haladay. Tabangi ko, day, ha. Basta ibilin ako ni kong bagay. Nay, daga na lang day, Diyos ko ni mo, oy! Sige na. Karon kang bayuta ka. Puron be. Karon lang kang bayuta ka. Hahay, laaya karon nga adlaw uy. Asa jud ka tong mga igat ba? Basi nagsulusulo to sila panlaki. Wala jud ko apila ba? Unfair jud kay itong duha ba? Muta, uy. Asa man tong mga igat? Uy, nga gwapo kayong panahon ron ba? Nindot kay pangita rog laki. Asa man to sila, ha? Agoy, tuara akong bigat lang, amiga, oh. Mauro dyan ni amiga na kong operting artiha. Nakabalot, yun. Dulo na ko, be. Uy, igat! Uy, igat. Ganihara jud ko nagpaabot nimo ba? Kita ka ni Bituya? Gani no, igatak ka. Nangita dyan ko ni Bituya. Asa kaya to si Bituya no? Day, nagsulo-sulo na putog laki, day. Kabalon ako. Uliton po to si Bituya no? Dili jud niya sharean og laki ba? Igat po gano. Unyag na laki, mudagan, rabagyo, dauroy. Sus, unsa man kaday? Uy nga, maubaya jud na atong kalipay no, lalaki. Gani no, apir. Tara na, uy. Agoy, day, ang igat! Ang puro nga inukay, giluho. Uy day, uy naunsa man iyahang short day. Uy nganong mang iya man ang gipilo, mura magmutabukay sa pa. Agoy, day, napay buhok, day, marag ibong adarna. Agoy, iya pang ipapansin iyang buhok. O po siya kilati, no? Uy day, pa plastic-plastic ra gyud taani kitang awang bayot o gahon na. Gani no, plastic beta sa unang pata. Doon na to kay kwartaan, biya na. Hi, mga bis. Hi, day! Day! Na-miss jud ko na mo. Gupahan ni mo day, uy ganahan lagi gusto imong hair ay. Siyempre, alangan. Uy, gata ni mo, day. Uy, daga na siguro kag laki, panghatag, di. Gani, gasulo-sulo ra po ni igata ni ba di jud mag-share og laki. Sa tinuod lang, day, daghan jud sila. Pero, kulang pa ganin ako. Noon sa man mo, uy. Tamal po ni mo, day. Uy, gata ni. Uy, ni jud magdugan. Ubay daw, day. Nami pa ila-ila ni mo, Kiki, day. Gwapo kay, day. Type jud to ni mo, day. Gani day. Sus, asa man? Ganahan kay ko. Asa dapita? Tuwara, oo. Day, asa man anak, day? Tulong mo na sila. Day, kung ako'y pastoryahon ka na nakarayban, day. Klaro ka, ayun na, day. Ducks kay na, day. My God. Gani day, ilhan jud kay sa panlawas himsog kaayo. Tanaw, day. Tako kayo. Day, uy, tinuod jud, day. Dako kay sa garwas. Di ba day? I told you. Kamu ba mga igat jud mo ay dali jud mo makabantay basta mga anak na. Ah, syempre, mga igat biya sa apil. Sige, wala to na ta. Mga igat jud mo ay. Fights kini diri bay no, buhangin beach ba gwapo ba ang mga chika diri bay. Gani pre katong sila kuan ba Charmina. Piti katong amigo ni Charmina bay. Kalaskawan mo bay uy. Kato si Charmina may lami ka ay good. Ay sabay, mangin na padulong oh. Kisa man ang kauban nila Charmina. Temsa. Nganong gilukot man iya short? Taisa, murag pamilyar. Pamilyar nga naman ay kisa man din na day. Mao man ning wa ni bayad sa kuha oh. Naka 6 rounds man ni ani oh. Luya kay kuha ni ba? Pre, mo talikod ko pre para madakpan ako ni. Sige pre, ikaw ha, bayot yung flavor ha. Relax lang na pre, ako'y bahala ni. Hi boys. Uy, chika bay, lami ag paa uy. Hi girls. Hello. Apil po ni Bullfrog. Pre. Mo yun siya pre, kanang balibo og tiyan dako pa jud kayo. Oh pre, mauna pre gihago jud ko ana ba. Ya, usa may plano na to ani ron. Kuan ang gukuron pre para makabalos pug ana. Hoy mga ducks. Dak sa imong mata, wa ba ka ni bayad sa kuha? Hala, pamilyar. Ikaw man itong huwag pakang. Hala ka, day. Uy, niagi niya sa imo, ha? Hala day, wala din ay pakang. Tay pa naman ako siya. Karon lang kang bayuta ka, madakpan lagi ti karon.
Kana pre, gukra lagi pre, gukra pre. Haladay, tabangi ko day. Nakita ra jud kang bayuta ka. Hala ka day, wala jud ko na nimo bayri ba? Haladay, tabangi ko day ha. Sa ibilin ako ni kong bagay, wala na ako nakabayri ko kay napingis ko kay way pakang. Day, daga na lang, day. Diyos ko ni mo, oy. Sige day. Karon kang bayuta ka. Uron be.